Let's voice records on the mic. Hello mga kapobre, for today's video mo adto mi ilang inday. Diri ninyo makita og unsa ang gianan lang inday, usa makabot silang balay pero kanamay nang kaato sa ngapiton. Nang kasilingan shout out ni mo diha. Grabe jud ato kalipay na og natay magian ngingon ani nya hinog pa jud sana all kaswerte. Pak kalami sa nangka. Kalami is naghiwas nangka. Gutom kay naong. Mo na diha nang lood, imo nang na. Mao ni mahitabo mga kapobre og dili mi magkakontak kay sa usab-usa kinahanglan gyud apason sa ilang balay. Unya tanawa mao na ni. Day! Taga. Day! Day! Yo chapi abot na! Day! Nawa na. Balay nila inday mga kapobre, mao na balay ng inday. Okay, tak. Kami na kay babaw. Day! Ang sabi ni mo naabot na kayo yung balay. Paito ni kinabuhi ha. Day! May pagmaglanang agputot. Kayo kay balay ng inday mga kapobre. Sige na kayo. Nasusig, gupo na kayo. Ug wa na daghang istorya, wa na daghang langas, mao na ni nagsugod na miglugsong sa mga usag-usa diri. Panalangin mga kapobre. Naa man jay failure mga kapobre pero madagma ka. Bangon gihapon, baro gihapon. Tabalag ka man kamang. Bahalag ka magkamang. Basta din mo kamang. Day! Ay lang balay. Bro! Di puta makaingog pobre kay upat man po balay. Landahan, buos, lay ang balay. Grabe. Nga nakadatos index bukid mga kapobre. Ay, dagat no, gabi. Inagono order ka grader. Inday! Imong order na naabot na. Pero ana, hindi na bugnaw. Hindi na maayo. Hindi maayo. Bisan ba tagaan ko niya 1 million, hindi na kumbalag dre. Gikuan lang ko, kabuangan lang ko rin. Waga nang kuan ang hubog huwasan. Hindi ayo ay. Na. Hoy! Balag. Makakwartal lagi ta pero ya ipantos pas tumanggal ito. Mamait man tanoy, mamait day. Lagi din na balik balag. Bisan pag upat ka lito, di na kumbalik. Bisan pag tagaan ko 50,000 di kumbalik. Bahala ila. Eh, tanawa ko no. Wag ko na anad ani. Tanawa. Ay anad. Wala ayo ay. Magbo pa kay din. Pagbubok kita tikang. Ang balay ka pa dito. Kayo. Sao mo mo. Ay guys. Hindi ba, mai kita ng dagat. Gulat ka oy. Ay, pag niya na. Ako. Tay na. May pailisan kayo tagaatan mag problema. Bahalag pertili suras dalan basta ang readers nagkuptan di na magbo. Tungan lu dyan iso to dalan. Sa dilawan, akong brebo. Gusbat na. Tungod sa kalisod sa dalan. Na ako'y nabantayan. Gisi lagi gilubos ko pare. Kinuha ko Lord. Tugod sa kalisod sa dalan. Kalisod sa dalan mga kapobre. Ang mga brief na nga bidlak na. Ang balay giniintay mahinungdan sa kabidlak sa brief ng adlaw mga kapobre. Paspasan ang muniglakaw mga kapobre kay kaulan no na. Ay sa tiguan. Sakit na to sa tiguan. Ninyo. Hindi ko magulog ninyo. Tiguan, sakit na to sa tiguan. So, napahika pa sa lubot. Sakit yung lubot eh. Sa mga Senior citizen.
Sa tumang kalisod, sa tumang kasakit, sa lubot, ito rin, naabot ang yun ni. Ay, kapobre, ano yung sinaboy bukid, kapobre, maglubog-lubog, may. Ay. Ano man yung ginubog na eh? Baliga? Yan, pila sa ako. Dapat dito. Oy, Sana man. Kawang lubot na. Kawang lubot, pikit na. Balik pa ka dre. Bili na. Kita lubot na. Pikit. Gisi. Oh. Ala. Hala, let's go na. Pauli na po ni mga kapobre. sibat no. Ang among ikaw, igor agad. Ni tolo ko rin sibat. Papap cool. Cool. Puli na ko kay. Lala, sorry, sige. Karon kayo, man ang tanan, mga awat na putag lubi ang silingan. Diri sa talang panahon, magsigilan na pasikse. Say, saka utag lubi. Puro tanduay. Puro tanduay. Wala mo kasi pagbabay mo saka, mao na ni siya. Hoy! Awat mo di halo, be! Wala lang tagyaw, wala, daliasan. Wow! Why? Puro tanduay. Grabe tampisa, uy! Sabaw.